Hello, sir. Asa naman itong ipadala nga back up? Kalasgaw. Ikaw itong ipadala dire? Katong muluwa sa mga hostage? Si pangalan ni mo? Ako lolo, yung tawag. Tay sabi? Thailander ka? Naagi hostage dito. Andam na ka? Tara! Asa lang itong bulok ka ni bata ah. Hilong dra, ilubong na buhi ron. Paminaw, mao nag-hostage ka bata. Kailangan na ito na makuha. Kasabot? Ay, nawa! Ay, naunsa man ni siya. Stoy! Naunsa man ka? Tago na. Ay, nganong di ako kamutago. Nadili kalaban, no? Hoy, paminaw, kaya ni mo luwason ni bata? Kaya. Sigurado ka? Lalo. Sigurado? Lalo. Ay, nabuang na ito sa operasyon mo ka, kaksapurado? Lalo ah. Ay, nalibog na kunin mo ba? Unsay kandado? Taysa, na may sundalo bay? Sigurado ang maluwas mong bata, ha? Kidnap o ransom, Benny. Kaong mala. Kaong mala. Lakaw, move! Paghilom ba? Kuwata, maluwas si mo ka. Yeah. Sindog! Kana. Ay dool. Kini, karatista ko rin yung buang ay. Gusto ni mo ni makuha ni bata ah? Kini, sali ko ni mo. Makuha ni mo ni bata ah. Piliyas ako. Round 1. Fight! Finish him. Bilig po ni Tawhana. Bagtik kay ka. Oh no! Dugaya itong Tawhana, oy. Oh, kumusta yung misyon? Maayo, kaya nabuhat ni mo yung trabaho. Opa. Sugod ka ron. Ipromote ka, Sargento Lolot. Wow. Sunod operation na pod. Kita-kits pohon. Ano ba? Basta ikaw ya. How ang tama? Alam nga, naliwat mo si Mua. Liwa all. Perting, liwata si mo ya eh.